di ana sa inyong inday cho nga walay lingaw. So di ana sa to maglingaw-lingaw ta sa ato ang makeup tutorial. So nga to buhaton karon gikan sa gwapa ngadto sa BATI. So keep watching mga pangga. See ya. Magsugod na ta, so manangtang na ta para magsugod na ta og pabati. Kay gikan man ta sa pagwapa magpabati na sa kilay, butangan lang nato og itong para mawala ang ihang porma. Itong lips ato lang anaon para maitong jud siya. Ang mga panggap. So, ato sang i-prepare atong kagalingon. So, mo na di mga pagga kinyuhang idedyo nga gikan sa gwapa ngadto sa BATI og hinaut-ta nga inyuhang magustuhan kini akong video makeup tutorial. So, please don't forget to subscribe and click the button and share. Thank you mga pangga. So, love you.